atong paminawon sa Idol Clint ng Tako kay doon na ni mga video support mga sukit ti paminaw. Idol Clint, may buntag nimo. Attorney Rufil, gitapukan. Gitambungan gyud kagabi sa libuan ka mga tao nga mipakita silang suporta kang former President Rodrigo Duterte ang gihimo nga manyanita rally. Agi og tribute ni Attorney Rufil sa pagsugat sa ika-80 na nga adlaw natawan ni former President Rodrigo Roa Duterte nga kinsa naa karon sa ICC detention facility dito sa The Hague sa Netherlands, gumikan usab sa gitubag nining crimes against humanity. Attorney Rufil, kagabi alas 8 pasado nakagikan ang kining gitawag na tuog unity ride, no? Kay gisugdan man ni Attorney Rufil og usa ka unity ride nga nanukad sa may barangay Paknaan, Dakbayan, Mandaue. Pasado alas 8 na nakagikan kagabi og miabot dito sa Dakbayan sa Danau. Alas 10 pasado na nga pag-abot dito, grabe kataas Attorney Rufil sa kutay sa mga sakinan. So sa mga sakinan, mga motor, mga four wheels napod. Nga gilangkuban Attorney Rufil sa mga motorsiklo og doon na pod mga pribado nga mga sakinan, mga four-wheel nga mga sakinan, Attorney Rufil, nga mi salmot sa maong unity ride kagahabi, Attorney Rufil, Marso 27, 2025. No? So, mao ni Attorney Rufil, kagabi, pag-abot dito sa Dakbayan sa Danau, mga alas 10 pasado, ang kinini ang mga organizers, pinanguluan usab nila ni Sir June Abines, og nila ni kinini ang Sir Elmer Hugalbot, Attorney Rufil, sila maoy nag pasiugda sa maong programa dito sa kinini ang park sa Dakbayan sa Danau, Attorney Rufil, dapin giniskarsada, dapin sa highway dito sa Dakbayan sa Danau. O niya, sa gihimo kagabi nga programa, Attorney Rufil, mihatag usab, ipada usab silahang kinayang recorded nga video, Attorney Rufil, alang sila usab nga paghatag o pasalamat o mensahe sa mga Sugbuanon, sila si Vice President Sara Duterte. So doon ay video? Doon ay video. Ato ko nung paminaw ng video, kadali? Wala na ko, dito sa VTR lagi play, Attorney Rufil. Wala dito sa VTR? Oo. Sige. O niya karon, Attorney Rufil, ang anak po di former President Digong, si Basti Duterte, ang mayor sa Dakbayan sa Davao, mihatag usab og mensahe. Pasalamat sa mga Sugbuanon. Atong tagsa-tagsaon ha.